Mabasa sa vision ni Saint Anne Catherine Emmerich nga naguluhan og pagkamaunungon sa magisterium. Mao ni nagaingon, usa sa mga paagi nga mapanalipdan sa mga Katoliko ang ilang kaugalingon gikan sa impluwensya sa bakak nga simbahan, mao ang pagpabilin nga matinud-anon sa magisterium ang awtoridad sa pagtudlo sa simbahan. Pinagi sa pagsunod sa opisyal nga mga pagtulunan sa simbahan, malikayan sa mga Katoliko ang pagkahulog sa sayop o ang pagkahisalaag sa modernong mga ideolohiya nga supak sa pagtuo. Mao ni maigsuon ang bisyon ni Saint Emmerich nya nitakdo pod ni siya sa Episo 4:14 nga nagaingon, aron dili nakita mga gagmayng bata nga gituya o giliok-liyok sa tanang hangin sa pagtulunan diha sa pagkadautan, paingon ngadto sa laang sa sayop. Mao na maigsuon, importante gyud ron dito mga saag magbase gyud ta diha sa mga magisterium nga pagtulunan, kay mabasa man gyud diri maigsuon sa Proving the Truth of Our Catholic Faith nga libro nga ang dokumento gyud sa magisterium, ang ordinary magisterium nga mao ni say teaching sa mga obispo nga impalabol gud nga dili gud siya masayop, lalo na sa Biblia sigurado gud ta nga di masayop kay deposit of faith na. Pero ang problema lang karon nga ang Biblia daghan kay gipangusab. Mao na igsuon nga haron siguro gid ta nga kanang Biblia atong gikuptan sa Katoliko gina ato ginang tan-awon ang Biblia nga naa ba na say approval ug doon na bay silyo, kay mao ginay giingon sa Bible quizzes nga pabutangan jud og stamp ang mga Biblia ug ang Lutheran Council sad kinahanglan pabutangan sad og approval, kay nabantayan na siya sa Council of Carthage nga doon na gyud mangusab sa Biblia. Mao na ilang gisiguro nga niingon ang Council of Carthage nga pabutangan gyud stamp ang Biblia og approval. Mao gyud na atong badayon nga kinahanglan atong mga Biblia nga naa sa balay kana yung nay approval, kay mao man giingon sa Bible quizzes nga ang good Catholic kinahanglan ang ilang Biblia basahon nga naa silang balay mao gyud na ang nay Katolik ang Biblia sa Katoliko nga nay approval ug nay stamp. Mao na igsoon